manan sa kaawit. Maayong alaw kaniyong tanan nga mga suking ti paminawan nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artistang maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Winky. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ng akong kaagi palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan, I miss you like crazy. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mo ganing sa kababae nga nagpuyo sa Cebu City. Ang atwa na tampo, nagdasangan nga Winky. Day, Winky. Nang regards ba si Andy ni mo? Andi ba? Andy ba? Katukong taga-pika section nga maoy heartthrob din hi? You mean katong hambugiro? Ay, wow. Grabe makadefine, ha? Bisag hambugiro to si Andy, no? Pero haler, ang ngayon man sad siya. Naman sa siya ikapang hambog. Maubitaw nga daghan ang naibog niya din hi. Nya ikaw, swerte kaayo ka, kay ikaw gid ayan na taypan. Gusto na ko no, anak, bi. Eto na tas kantina. Mga on na kay gutom na. Oh. Sano? Kaya! Ako rin! Day! Unsa man nagitapok ang diha sa unahan sa mga estudyante? Lukongan mo rin! Mura man og di nag-away. San? San? Oh. Hala. Day! Si Andy lagi na og ang bagong student. Pwede mo padung gid sila magsumbagay. Ato ta na. Hoy! Sali, asa ka, oy! Giruan mo eh! Bag-o ba ka din eh? Wa na day magsumbagay na gini sila padung. Ha? Saman, sukol ba ka? Pasensya na ba eh? Huwag mo ka magtanaw sa mong gagyan god. Mao to nagabangga na hinuon tawag. Nayaban ka sa Diyos nga akong gibitbit. Buot pa sa buot ni mo nga saban ako, ha? Isa pa man day. Abuang ka! Hoy! Hoy! Usaman mo! Maramang tanaw man ako! Uwangan ninyo sila! Usan ba? Oh. Hala day. Si Andy ni gawas na sa faculty room. Hi, Wingy. Hambugiro, cute. Oh, Wingy. Makikstorya niya kanin mo, ha? Onsa? Sige, alas ako. Ay! Day! Unsa ko no? Makikstorya sa nimo? Oh, sortiha gid ni ako, amiga. Uy! Dili ko interesado niya, no? Ala day. Ang bagong student gawas na sa faculty room. Hi! Ako ba yung mong gitawag, miss? Okay na ka? Yes, okay na. Ako rin si Winky. Ikaw? James. James akong gan. Nice to meet you, James. Nice to meet you, Sad. Hoy, ngano to ganina? Ngano nangutana kaspangan atong bagong student, ha? Ngano di ay? Dili pwede? Unya pagyod, nangutana pagyod ka kung okay ra ba siya. Mura mag-interesado kay katong tawhan na. Uy, ayoko gina nga ganahan ka niya. Onyag mo ingon kog o. Onsa? Ambot ba? Pagkakita dayon ako niya, mura mo kong naka-feel og something para niya. Unsa? Dili ka ni Andy pero katong James, ganahan ka? Ambot ba sa dinyo, uy? Kamuro man mo iibog kaayo ng Andy din sa eskwelahan. Pero ako,
Bisan gamay, wa gyud ko'y gusto anong tawhana. Day, Winky. Si James na nagkaon sa may kantin. Doon ako, Bi. Winky! Oh, Hi! Doon ka tagkaon? Okay ra mo? si James. Nibarog na og nalakaw. Ay, sumuka sa antik. Winky, sige na. Doon ka tagkaon. Adoro ko mo kaon sa mga classroom. Kadit sa, Winky. Okay ra nga makigstorya ko ni mo niya. Sige. Kinasa ko isulti ni mo. Salamat kay nisugot ka nga magkasulti taron. Andy, gusto lang tikang prangkahan. Actually, pwede ko kayo ning buhaton ganina pero dili ko gusto nga may makadungog nga lain. Ilabi na nga daghan ang nakagusto nimo dinhi sa tong eskwelahan. Nahibaw ko si mong tumong nako. Nahibaw ko nakagusto ka nako. Pero sa tihan lang tikas tinuod. Wa ko'y gusto nimo pisan gamay. Ug dali ko gusto nga mag-usi kasi mong oras dinhi nako. Winky. Mao na lang ko nimo ha. Kay maglakaw ra ko pa dong uli. Sige, Day. Amping. Dili pa sa kumuuli kay napakoy buhaton sa library. Sige, amping pod. Oh, si James man naglakaw sa unahan. Akong apason, Bi. James! James! Oh. Pauli na ka? Oo. Taga-asa di ka? Taga-probinsya, ko. Niya lang ko din kay ako manguyuan mo ni-sponsor na ako pag-eskwela, ko. Maudi ay. Okay na ba kung makiksood ko nimo? Okay ra. Sige na lagi mo kuyog ni James, Day. Ganahan mo ko niya, Daykod. Siyang klase sa tao nga hilumon pero kung magkasuod na mo, daghan kag makatunan. Kibaw ka? Obvious kaayo nga ganahan ka niya. Ang ano man? Lami man ko kay kag pahiyom. Oh, tanood man sad nga ganahan ko niya. Ang sabi kinaganahan ni mo niya. Simple ra siya. Anya, dili ang bugiro. Mag-usa naman kasi mana nga. Uwa ko makakita ni James ganisuot sa eskwelahan. Unsa makay nahitabo niya? Okay, class. Everybody listen. Adto nato estudyante din sa atong eskwelahan nga nag-need og donation for his recovery. He is in the hospital right now and he is in bad shape. Oh. Naay blood clot ang iyang O and needs siyang maoperahan as soon as possible. James ang iyang pangan, new student from other section. Unsa? Natripan ko nun o wa pa mahibaw kung kinsa mo'y nagbuhat ani niya. Until now, the investigation is still going on. Ginoo ko. Day, nakulbaan ko. Ngano? Pag-usang adlaw manggod. Nangutan naman gud si Andy nako kung unsa ko mo ni James. Kaya nagsige na ko mo kuyog-kuyog. Unya? Sa iyang kalagot, nanganti manggod to siya nga patilawon ko niya og sa iyang mga barkada si James. Unsa? Dili ko gusto mo judge dayon ha, pero gusto ka nga kong feeling nga dunay possibility nga sila may nagbuhat ani. Kinahanglan nga doon ako'y buhaton, ani. Kung tinuod man nga sila ang sadaan, kinahanglan ma-expel sila din sa eskwelahan. Day, Winky. Maayo kay okay na ka. Salamat sa mong pagtabang ha, na ma-expel sila din sa eskwelahan. Actually, di na magidunta kinahanglan. Moto'y angay ni Andy. Maayo gani kay kanara mo ilang silot.
Sa ilang gibuhat nimo, pwede gud unta silang prisuhon. Nagsaliglon sila nga mga minor pa. Winky, di ko angay nimo. Oh. Doon na pa yung mga lalaki nga makagusto nimo. Nga deserve nimo. James, Layo kay tagintan sa sitwasyon sa kinabuhi. Nakastaas, samtang ako. Nasobos. Oh. Lisod ang akong pamilya. Napakoy daghang manghod. Gani, nakadecide ko nga mubalik na lang ko sa probinsya na mo. Ug muundang ko sa kong pag-eskwela. Nakarealize ko nga, basin kaning pag-eskwela, di gani para ako. Kinahanglan ko nga tabangan ang akong mama nga magbuhi sa akong mga manghod. Nagkinahanglan sila nako dito. Nga muundang na ko sa kong pag-eskwela. James. Ug tingali, mauna ni ang katapusan itong pagkita. James. Even though it's been 25 na ko ron, ug until now, dili gyapon mawa si James sa akong huna-hunan. Wa na ko'y balita pa niya. Gitry na ko siya search sa bisan unsa nga social media accounts, pero way bugawas. Ang hinaot na lang ko nga unta, okay ra siya kung asa man siya karon. Dinhin na lang ko to, daghang salamat, RMN. No kito mga higalan kaagi ni Winky nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang gipangayo. Awit nga nag-ulahan. I miss you like crazy. Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Ella, 29 anyos. Itago lang ang akong address. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong nabasahan sa internet nga sakit nga nihaom sa ako karong gabati. Aron inyo sabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Lugaya gud nimong mipangon nak. Usa nang orasa Malate ka na sa imong trabaho ay. Nananghid na kong daan nga malate ko, ma. Ha? Uy, time para gud nga no bang nagpingit ka man. Padong na sad siguro ang akong regla, ma. Sakit ka ang puson ug bataang. Na, kadapuan na malanggit kang mag-anto sana na. Uy, kamaayo gini mong pagkaliwat nako. Kaduha gyud sa usa ka buwan, ma. Kaduha naman ko reglahon. Mao ba? Di naman na normal na. Pa-check up, uy. Irregular na gyud ning daan ang akong menstruation, ma. Mao nga dili lang ko mahibuong ani. Ella. Ila, nanigalilo naman sa blagi ka. Ay, pawa sa stress, babe. Stress kaayo ko rin dito sa opisina, good. Mau lagi? Hasta sa bitaw ko? Today, adto ko mo uli sa inyo, ha? Umatay duty ugma. Sige. Why problema, babe? Ila. Aray! Ano ka? Babe, sakit. Siya nagkasakit. Luag na magan ka na. Sakitan pagi ka. Kevin? Mauba? Niingon si Ana? Lagi. Nainsulto, gid ko, Yads. Wala no. Nga nang tuod nga gisakitan man ka. Naambot lang sa dato, eh. Naibuong bitaw ko, Yads. Dili man niingon ani sa una. Okay. Pero tuod ba? Nakusulbadan ang imong problema. Oh, unsa na? Ang akong amiga sa una,
Na problema kay siya kay luag kuno kaya ha. Oh, Urang ita siya paagi nga muhugot. unya? Unya kay bawa kag unsay yang gibutang. Unsa man? Toothpaste. Ha? Toothpaste? Makapahugot di ay na. Kuno? Pero ayaw lang suwayi. Uy, kay delikado. Yads. Giingnan akong daan sa akong amigang bayot nga dili suwayan. Pero tungod lagi kay natandog ko sa gisulti sa akong uyab, motong na-insulto ko, plus desperada na kay ko, gisuwayan ako og butang og toothpaste ang ako Unya, kapdos. Agoy. Sige lang. Antuso na ako. Basta kay mo effect lang yun ni. Hanggaw ni mo, uy. Suwayan na gud nimo. Yads, desperada na lagi ko. Unya, unsa may resulta? Uy. Why reaction sa Kevin? Ay, agay. Magsiyar sa ko yads kay murag girigla na gyud ko da. Naanag yun. Aray. Ano ni? Sakita. Uy. Nak, okay ra ka? Nauli lagi ko, ma. Ay, gihatod na lang ka dinhi sa bay. May kani kay duol rang inyong opisina dinhi. Nakuyapan man kuno ka sa CR. Tungod to sa sobrang kasakit sa akong puson ug bataang, ma. Dili man siya sama sa kasakit sa nangagi. Sa una, madapa man to nako ang kasakit. Karon dili naman. Kusog sad kaayong imong dugo ron, nak. Kay tanawa, nalapsan man ka. Hala. Uy, girl! Uy, galing na siya balik-balik si Arba. Magdus ka? Ha? Mabdos ka taon. Murang dako ba na yung puso, no? Uy, pagpiti ka ha? Ha? Unya, unsa resulta, ha? Negative man, Yads. Oh, kung dili ka mabdus, unya na aki mga gipamati. Uy, pa-check up na, girl. Ay, di lang. Mahadlok ko. Hala, no? O sa ako nung pagkahibaw kung dili ka magpa-check up? Kadiyat sa Yads, kadiyat. Kaihiunasad ko. Ha? Pag kumagani ka na nangihi? Uy, kung paano tanin mo, ha? Pa-check up na lagi. Base diri sa internet, dili man sad niyo ti ay ang akong gibati. Og dili na sad kuno ni normal. Time pa. Unsa ni endometriosis? Hala. Naagid ang tanan akong symptoms. Nihaom gyud. Basahon ako mga comments sa mga tao bi nga na-experience ani. Unsa ni? Bag-ura kong gioperahan tungod sa endometriosis. Hala? Opera? Kinalan di ay operasyon ni sakita? Perti na gyud akong hadluka sa akong mga nabasahan sa internet. Ug usa sa akong pinakadili ganahan kay kanag yung operahan. Maong samot nga dili gyud ko gusto nga moduol og doktor. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Sama nako nga pirming dysmenorrhea og irregular ang menstruation. Unsa ilhanan kung endometriosis na ba di ay ang maong sakit? Ikaduhang pangutana.
Grabe gyud kasakit ang akong bation, pero kutob sa akong mahimo, dili ko gusto nga magpada sa doktor. May over-the-counter ba nga tambal nga pwede na akong mapalit para aning sakita? Ikatulong pangutana, nakabasa ko nga naiuban nga gioperahan sila tungod aning maong sakit. Unsay ti mailhan nga delikado na ang akong gibati? Ug base sa akong gi-state nga symptoms, posible ka nga operahanan sad ko? Ikaupat o katapusang pangutana, gibutangan nako og toothpaste ang akoa. Sa pagtuo nga muhugot ko no og balik. Usa ka to sa nakaingon aning akong gibati karon. Og kung dili, unsa masad ka hinungdan ani? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Ella. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Ano na sa bako, si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical, psychological, emotional, behavioral, ug mga drug-related nga mga problema, kay usa man ako ka medical doctor, o sa ka psychiatrist, ug usa ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran di kanamo. Pwede kayo padala sa mong email, suliran_612@yahoo.com, or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page, o direba sa mong buhatan sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw, mao kini nga nothing can bring you peace but yourself. Kita rin nagkontrolan sa itong kaugalingon. Ha? Kaya kung magsige kag negative thinking, porbida naghahanap mo sa itong utok nga di maayo. Ha? So, mga tao may problema ba? Isang kinsa na ay problema. So, we must know how to dance with the music, be flexible, adjust, o niya, head up. Dili kay, mulikay-likay sa problema. Ha? Mas thrilling mo sa ning kinabuhi nga na yung problema. Bati, minsan ning taong may problema. Okay. So nga ito matatampo ko rin kalawa si Ilya, 29 years old. Di man niya ipatsulti ang iyang address. Punto medical ang problema ni Ilya. Yung sakit na medical, punto medical ang iyang problema, no? Tumasa na bati na ito sa drama. May akong ipanggrita. Wa man siya so, ibot lang sa pugkuno ang inyong mga address ba kay para nga makabalutag kasi itong ipanggrit, no? Day niya tayo akong atubangan dre taga Kantawan, Naga City, si Fe Rabanes, ako mga silingan, Jerry Rabanes, Arlene Abillanusa, Perry Natad, Armon Natad, Merlin Lapot, yung kining iyang amigo nga si Ben Lapot. Kinsa pala na si Catherine Nibre Tongson family o Flanco family dia sa Ilongos. Atong mga kauban da sa TRC Argao, si Serostom Panugaw, ay mga doktos na to diya, no? Ang uban na ni, wa na diya, pero naapan ang uban, no? Regards mong tanan diya, yung nga taga Abugon Chibunga, kailan ni, kisa ni, Tiban Kaang Bulanti. Ako di suki ni si Tiban Kaang Bulanti. Di siya mistro to James Laputan, ug Nilo, ug Ninarding diya sa Sibunga. Hinaot nga daghan mo halin ug kaang nun diya sa inyong tindahan. O mga taga San Isidro, San Fernando, Cebu, si Bong Mendez, no? Ang mga Pasaylo family diya sa Minglanilla, si Linda ug si okay. Kumusta naman ang mga taga Talisay, no? Mga Impasis family mayong pagpaminaw. Si Ide ug si Gilbert Espina sa gunob ng inyo ayong pagpaminaw. Alright? Nestor Pasaylo day. Nestor Pasaylo. Kumusta? Unang pangutana. Sama na ko nga perming gidisminorya o irregular ang menstruation. Unsay ildalahanan kung
endometriosis na ba di ay ang maong sakit. Well, wala gyud komo gyud nga muduol gyud ka Ilya og usa ka gynecologist kay naman siya gitawag og speculum exam or other form of examination wherein matan-aw gyud ni sa mga OB-GYN ang imong puwerta, no, kung naabay infection diha. So, mo na nga importante po kayo nga kuan kanang magpa-examine gyud ka sa kuan OB-GYN. OB-GYN ang duulo nimo nga doktor, ha? Kung way budget na atay mga OB-GYN diya sa mga government hospitals, anla mong tagana na sila mo kuan. Infection ning endometriosis sa uterus, no? Sa internal sexual organs sa usa ka babae. Kaduhang pangutana, grabe gyud kasakit ang akong gibati pero kutob ra akong mahimo. Kutob ra sa akong mahimo, dili ko gustong magpadala sa doktor. May over the counter ba nga mga tambal nga pwede na akong mapalit para na aning sakita? Well, may mga over the counter nga mga analgesic, no? Pero magdepende lagi pod sa finding pod sa doktor. Kay kung na infection, manginahanglan magini siya og antibiotic pagpatay sa kagaw. Nanglan ni siya antibiotic. Mga lang kog mga over the counter nga mga pain reliever, kanang mga common nga pinamic acid, paracetamol, acetaminophen, ibuprofen, o na yung mga pwede na mapalit over the counter katong mga or grabe na gyud kang sakit, akong balikot sa makausapa, ako mo resita ko tramadol, oxycodone, morphine, pero kinahanglan gini siya inunta special license, no, kay regulated drug man ni siya. So go and see an OB-GYN para ma-examine ka ug tinuod mo. Pwede ra magani ipakuanan ka og kanang sample discharge or fluid sample nga ma-examine kung ipa-culture kung mahimo, kung suta, kung sa mga klaseng kagaw nga naa diha. Sunod nga pangutana, nakabasa ko nga naay uban nga mga gioperahan sila tungod aning maong sakit. Unsay mailhan nga delikado na ang akong gibati o base sa akong gi-state nga mga symptom, posible ka nga operahanan sa ko. Sa ko nang giingon, no, Ilya, maglisod sa kong magtagna lang ko nga operahanan na ba ka o dili ba, no? Go and see an OB-GYN para nga masuta, laboratory exam ka, kuha ag sample, discharge sample ang imong sex internal sex organ sa uterus nimo kung naabay ma-finding sa klaseng kagaw, matagagag antibiotic. Kay ang pagtambal mangod dili ra mapamaagi sa surgery. Ang pagtambal na may medical kung madalang sa mga antibiotic, pain reliever o sa pamandiha, no? So mao na nga wa na gyud ko mo sa nimo gibutang gyud imong address. Kung nara ka rin sa Sugbo, you can go to Cebu City Medical Center or there is a Vicente Soto Medical Center, ug naka sa South, sa Cebu South Medical Center. Naghana kay tag mga hospital ron nga gi-upgrade ng mga kahimanan sa atong present administration sa province, government or rather Governor Baricuatro, no? Ako mustultel ako, unlike the previous administration nga medyo napabiyaan ko ng health sector na to. Karon medyo okay na. Daghan ng mga doktor gi-hire. I do believe nga usa sa mga doctors nga gipang-hire mga OB-GYN. Okay, sunod nga concern. Gibutangan ako og toothpaste ang ako sap ang tuo nga mo hugot kuno og balik. Unsa kaha to sa nakaingon aning akong gibati karon og kung dili unsa man kahay hinungdan sabi na toothpaste mentol mabugnaw-bugnaw, no, ang imong gibutangan imong sex organ, no, imong gibutangan toothpaste
murag dili siguro na sakto. Ang toothpaste aray butang sa toothbrush. Imo nang nod-nod sa imong mata ayo, mata, imong baba, imong ipon. Yung butang sa imong sex organ, murag mo nagitawag na tong misuse. Kaya I know nga kanang mga toothpaste mentholated ni sila. So mapil nimo bugnaw diha. So kung naikagaw diha, kinahanglan nag antibiotic or any antiseptic solution nga minus-minusan ang kadaghanon sa kagaw diha. Malikon ako sa makausapa na na-speculum examang mga obigaini masuta kung unsa mga damage diha sa imong internal sex organ, siya na ang mo decide kung angay bang operahan o dili ba. Pero I do believe nga mahimo ra man nig antibiotic kung infection lang imong problema. Alright, sinaw nakasabot ka sa speaker ni Moelia ug ngadto sa libuan millions ka naminaw sa itong programa kini nga akong suliran. Once again, ako si Dr. Rene Obra with Ellen Bathan, tambag sa mga legal problem. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, until the next time, hasta la vista, bye-bye!